Mo na nga ang gatong giingon sa human rights sa Japan, akong gitan-aw ang iyang speech ngadto sa UN nga medyo sagmuyo yun kayo siya sa gobyerno sa Pilipinas nga ilahang gidakop si Duterte, ilang gito na over ngadto sa ICC nga wala mahatagi og due process. Unya usap pa gyud tiguwang na si Duterte, 80 anyos na, maglisod na siya og lakaw ug siya nang usa. Nganong gidaginot pa gyud kuno sa Pilipinas. So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong YouTube channel. Ug daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa kuha mga viewers o sa kuha mga subscribers. Daghan kay salamat ninyo mga par. Ug ilabi na gyud sa kuha mga bashers diha. Daghan kay salamat ninyo. Ug sa dili pa ta magpadayon sa tuang video reaction mga par, palihog ko og subscribe sa akong channel para ma-update mo sa itong mga i-upload nga mga video reaction. Nara tay subscribe button diha nasa ubo sa tuang profile, i-click lang na ninyo kay para ma-update mo sa itong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, maghatag tag reaction kining human rights sa Japan mga par. No, imagine nimo ha, dili na nato kadugo, dili na mga Pinoy, dili Pinoy ang human rights sa Japan, pero ni padayag sila sa ilang kasagmuyo ngadto sa United Nations nga ang pagdakop ni former President Rodrigo Duterte nga 80 anyos na ug dili na gyud unta angay kuno nga dakpon kay ug tagaan na gyud unta kuno og pagrespetar kay tiguwang na 80 anyos na, pero gidakop, illegal ang pagdakop o gihatod ngadto sa dahig o wala mahatagi o due process ang pagdakop ni Rodrigo Duterte. Baka panindog bitaw sa balahibo mga par. Ako agyo gitan-aw mayo ang video, ang speech sa human rights sa Japan nga nipadaya gyud siya og kasagmuyo sa gobyerno sa Pilipinas. Kay nganong si Rodrigo Duterte nga gidakop 80 anyos na, wala mahatagi og klaro nga due process. Ug matud sa human rights sa Japan nga si Rodrigo Duterte nakig-away sa batok droga ug gipinsahan ni Rodrigo Duterte ang minilyon ka mga tao sa Pilipinas. Imong imagine nimo si Duterte siya rang usa ug nakig-away siya sa mga drug lord o nakig-away siya sa mga drug pushers. Kuyaw kay itong speech sa wanoy kanang human rights sa Japan. Kinitingog yun sila. Why nagdiktar ana mga parha, walay nagdiktar ato nila. Why nagdiktar ato niya. Pero ni padaya gyud siya og kasagmuyo sa gobyerno sa Pilipinas kay nganong gidakop si Duterte nga 80 anyos na ug maglisod na gani kuno pag alakaw nga siya rang usa. O giprotektahan pa kuno ni Duterte ang minilyon ka mga tao sa Pilipinas para makig-away si Duterte sa war on drugs. Unya nasa moingon nga kanang gatong war on drugs ni Duterte kuno para raman kuno to sa mga pobre. Kaya mga pobre raman kuno'y gitawag na to na disgrasya ato. Pero kung mga pobre pa kato si Paruhinog o kato si Espinosa, milyonaryo man to sila, dagko to sila mga drug lord nga napatay sa war on drugs ni Duterte. Mingon sila nga nay mingon nga ang katong war on drugs kuno nga gipatuma ni Duterte para ra kuno sa mga pobre. Ang mga pobre ra kuno'y gipangdakop. Pero ilahasa na mga par, ilahasa na kay sa gikaingon nato dire nga lahi-lahi man tawag ka ng panglantaw, lahi-lahi man tawag kasinatian. Ato lang pasagdaan to katong mga katong na disgrasya sa war on drugs. Ato lang respetaran sa katong mga pamilya nga nahabilin katong nasuko ni Duterte kay basin na sila na disgrasya nga sakop silang pamilya nga adik-adik
o kanang kay kita diri lahi-lahi man gyud ta og panglantaw. Kato bitawng nadiskusya sa war on drugs ni Duterte, wa may kasugo nila ato nga suod mo ang bisyo ha. Kay sa wala pa mo dagan si Duterte, nagplano pa lang nga nag-ingon man gyud na si Duterte nga kung siya'y mahimong presidente, iyahag yung gukdon ang drugs. Iyag yung gukdon ang mga drug lord nga napaluyo sa maong illegal nga negosyo. Wala pa na mahimo ma-presidente si Duterte, dagpaybaw na siya daan. Pero nganong ilaha magyud nga tuyuan. So choices na nila nga mayunana sila. Kay kita diri na ilahi man taw kanang kasinatian, na ilahi man taw kanang naobserbahan. Kay dili magyud ikalimod mga par sa panahon ni Duterte, daghan gyud kayo ang nausab. Daghan gyud kayong nausab mga par. Kay daghan kayong narehab, daghan kayong dibalik na sa ilang pamilya, daghan kayong niundang sa maong bisyo kay tungod nahadlok ni Duterte, kay tungod mahadlok sila nga madakpan sa gipatuman ni Rodrigo nga war on drugs. Mao bitaw to nga nipatuman si Duterte katong tukhang kato dako na kay tug chance sa katong mga nabiktima, sa katong mga adik-adik nga nawa. Dako na kay tug chance unta nila mga par nga magbag-o sila, mag-usap sila sa ilang kinabuhi, undangon nila ang ilahang illegal nga negosyo, undangon nila ang ilahang bisyo. Dako kay tug chance unta nga mabalik sila sa maayo nila nga pamilya. Kay dili magyud ikalimod mga par nga sa wala pa si Duterte, daghan kayong pamilya nga nangabungkag kay tungod ang ilang magtiayon asawa or bana nga nagbisyo. Ang asawa nagbisyo, ang bana nagbisyo. Unya ang kinsa may naka maluluoy ato, di ba ang ilahang mga anak, ang ilahang gibiyaan mo iluoy kayo kay nagkabuwag-buwag ang napiktuhan ang mga anak. Dili gina ikalimod mga par daghan kay nahitabuan na. Mo to pag-abot ni Duterte, medyo nikalma-kalma kay gisaad man gyud ni Duterte nga kung siya ang mahimong presidente, iyahag yung gukdon ang katong mga nagpaluyo sa maong illegal nga negosyo. Yang gukdon, yang ipagukod ang mga adik-adik. Nya katong mga adik-adik nga na disgrasya. Choices man na nila kay gitagaan man sila og kuan, gitagaan man sila og chance nga magbag-o. Katong giingon ni Duterte nga tuktok hangyo nga tuon ka sa imong balay, tuktukon ka, hangyoon ka, kay pasurindiron ka para magbag-o ka. Dako na kitong chance nimo. Dako na kitong chance nila nga mausab. Pero nganong ikaw mismo kay bawal man ka ana, nganong imuha magyud nga tuyuan. Mao na nga ang gatong giingon sa human rights sa Japan, akong gitan-aw ang iyang speech ngadto sa UN nga medyo sagmuyo yun kayo siya sa gobyerno sa Pilipinas nga ilahang gidakop si Duterte, ilang gito na over nga to sa ICC nga wala mahatagi og due process. Unya usap pa gyud tiguwang na si Duterte, 80 anyos na, maglisod na siya og lakaw ug siya ng usa. Nganong gidaginot pa gyud kuno sa Pilipinas. Ug na ako isa si Duterte nganong wala nila pailig kaso diri sa Pilipinas. Ngano daw nga ilag yung ihatag ato sa ICC. Kay matud pa sa atong human rights sa Japan nga dili basta-basta ang gisagubang ni Duterte sa Pilipinas sa panahon nga siya pa ang presidente. Kay away siya, nakigbatok siya sa drogas, sa ginaling droga nga siya rang usa. Minilyon ka mga tao ang iyahang giprotektahan nga manulong sa maong illegal nga droga. Ikaw, kibaw na kadaan na kung ikaw nga nagtan-aw ni nga video, kibaw na kadaan na may istorya lang tao kanang klaro-klaro ba nga kanang istorya bitaw nga
dili drawing. Istorya nga prangka-prangka ba. So, lahi-lahi matag baruganan tanan, lahi-lahi matag prinsipyo, respetaran tong mga naay pamilya nga nawa, katong ilang pamilya nga badlungon, katong sakop sa ilang pamilya nga adik-adik, ato sa atong respetaran kay dili sad biya lalim mga par nga mawad-an sag ng sakop sa pamilya nga inana. Bisan pa man og unsa ka badlungon, bisan pa mag unsa na siya diha, di masan lalim nga par nga kanang mawad-an kag sakop sa pamilya bisan badungon to bisan adik-adik. Pero kung nipatuo pa sila sa giingon ni Duterte sa una nga magbag-o, dako kay chance nga walay may tabo silang kinabuhi. Mo na prangka-prangka nga pagka-istorya. Kinsa may mohilabot nimo? Kinsa may modakop nimo diha kung natinarong ka sa imong panginabuhi? Unya katong uban san nga na-discuss ya, wala man sa tuingon nga kwan kay nisukol man. Mapita na giingon ni Duterte nga kung musukol po sila. Nung kang kamo ang maunhan sa mga drug addict. So, nga alangan man sad kun ang atong kapulisan mo'y atong ipahamak sa mga adik-adik, sa mga badlungon sa katilingban. So, mas maayo na siguro nga posilo na lang sa mga pulis kaysa sila pa'y maunhan. O, nagingon ni Duterte. Pero wala man maingon si Duterte nga kanang pusila ditso ninyo. Niagi pa man na sila og kanang pagtuktok, paghangyo. Nga paundangon, pasurindiron. Nya kibaw na sila mismo sa giingon ni Duterte nga kung siya mahimong ma-presidente, iya yung gukdon ang nagpahuyuhot sa mga illegal na droga. Ano ba? Klaro-klaro nga istorya ba? Dili bitay ka ng istorya nga murag lutaw ka sa hangin nga murag ka ng wa pa kakatugpa. Ana ra man na. So daghan kayong salamat mga par ug mayong adlaw kana